Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, hinuluwa-luwa sa kami sa dautan. Kay imo man ang gingharian, ang gahug ang himaya, hangtod sa